Salamat kayo nga sa gihapon may kinabuhi pa mi ni ining adlaw. Salamat sa imong pagpanalipod ug pagpanalangin kanamo o Dios. Ikaw man ang amahan nga maoy gimbutan sa tanan. Ikaw usab ang nasayod o Ginoo sa unsay umaabot sa among mga kinabuhi. Salamat kayo nga gitudloan gyud mi nimo nga diha ra gyud nimo mosalig ang among kalipay na adiha kanimo o Ginoo. Karon nga kagabihon, lain na pod ni Lord nga dako kayong panalangin nga madawat namo ang imong mga pagbadlong, ang imong mga pagtudlo. Ug tabangi kami o Lord nga ang among mga pagkinabuhi muhaom o Dios sa imong mga pagtudlo. Dalaygon kaamahan sa walay katapusan. Ug salamat kayo nga ang langit nung kaalam among madawat gayud karon. Ang tanang maabot ni ining maong mensahe, O Lord, ako nagaampo. Ngay mo sab silang punon panalanginan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Ang atong pagtulunan karon mga igsoon, kuhaan nato pagtulunan kining kinaiya sa usa ka bata. Kinaiya sa usa ka bata. Now, ato nga hinumduman sa kanunay nga kung magsusita sa background sa Biblia, nagasubay ni siya sa kinatibok ang istorya sa nasod nga Israel, ang mga Hudiyo. So, nakafocus sabta sa ilang mga tradition o sa ilang culture. Sa mga Hudiyo, ilabi na sa kapanahunan sa Old Testament, ang mga kababayinan o ang mga kabataan nga nag-ubos pag 20 ang pangidaron, gikonsider nila na nga property. Wala sila tagaeg, importansya kayo, kabugaton kayo. And that is why, lipay gyud gani kayo kung lalaki ang anak, ngunana, no? Lipay kay sila, muna nga, og nay mo balita dayon nga, pag nay mga anak bitang mga Hudyo, moingon na dayon nga paglipay, kay ang imong anak lalaki. Di ba? Kay nga naman, tungod kay sa ilahang nga culture, bugat ang kanang bili kung lalaki ang mahimo nga anak. And then, kung maghisgot tag kabahin og unsa maning right sa Binisaya? Katungod, kaugalingong katungod, mao lagi to nga kung babaye o mga kabataan, hipos gina silang tanan. Kung naay problema ang komunidad, naay mga angayang panagasabot-sabutan, naay mga desisyon nga pagahimuon, hipos gyud ang kababayenan o ang mga kabataan. And that is why, murag, lisod kaayo nga manawag kag usa ka babaye or bata nga imong himuong panag-ingnan. Daplin gyud na sila, di tago mo. Sa tong panahon kaniadto, gikan sa basta kay kung batang 90s paubos, paingon sa 80s, 70s and 60s. Pag naay bisita magtago rin taon ta. Kaihion na kayo ka nya kay umilaing agianan god. Muagi man sa sala ang iyong kwarto ba? Mugawas man ka sa sala. Unya kay sa sala gatapok mo ni mga bisita. Unya bawal man jud mo labang ka dito. So lililili lang ka dito. Unya kaihion na kayo ka. Pero karon nga generation, wa na. Sige na mga sagoy-sagoy na lang ang mga bata. Mga bata panglingkod. Na, ano na lang. Grabe jud kayo. Now, unsa man ni karon ang atong makatunan sa kinaiya sa usa ka bata? Nga bisan sa ilang kultura mismo nga walay bili kaayo ning ingon ani nga mga kababayinan, mga kabataan, ang atong Ginoong Hesukristo nagpatawag mangyud gani og bata, iyang gipabarog sa tubangan sa iyang mga tinun-an. Unya iyang giingnan nga tanawa ra guni.
Ingon siya, pag dili mo mahitama ni ining maong bata, di mo kasulod gingarian sa langit. Kaya sometimes kanang mga gipakawalay bili, kanang giingon nga huyang, kanang giingon nga walay apil, kanang giingon nga sinalikway, kanang giingon diya nga wala kayo hatagi o katungod. Mao pa hinuoy, dako kayong nahimong panag-ingnan sama ani karon. That is why sa atong pagbasag Biblia ginatun-an gyud nato unsa ni ginasusi gyud nato unsa kabugat unsa kadako ang kabugaton sa mga sa matag pagtudlo sa atong Ginoo mga igsoon. Moadto ta sa of course kung maghisgot kag kabahig posisyon, political kanang maghisgot ta kanang leadership. Gani sa church ningon dito di mo allow og babaye, di ba? Unsa pa to? Sa gobyerno. Di gyud ka kakita. Panagsa lang kayo ng naagyoy mustan nga mga kababayin-an. Tungod lagi sa culture. Pero imong makita nga bisan ang atong Ginoo mikuha gyud siya og usa ka bata. Now, dili na kinahanglan pa nga mismo gyud ang bata maoy magwali nato. Kita gyud mismo maoy mubasa sa matag kinaiya nga naa sa bata ug atong pamalandongon aron ta makatubag sa pangutana nganong ningon ang Ginoo kun di mo maisama niining maong bata di mo kasulod gingarian sa langit. Moadto na ta sa Mateo 18. Mateo 18 mao ni siya. Ang Mateo 18 o ang Marcos 9:37, 33 hangtod sa 37, o ang Lucas 9:46-48, pareho ni sila. Mao ni nga senaryo, usara ni. Lamang nga, ang tulo ka witness, si Marcos, si Mateo, o si Lucas, lahi-lahi ang ilang paagi sa paghatod sa maong sitwasyon, sa maong pangitabo. Matthew chapter 18, verses 1 to 5. Ningon diha, niadtong higayuna ang mga tinun-an, nangadto kang Hesus og nangutana, kinsa man ang ilhon nga labing dako sa gingharian sa langit. Kung imong tan-awon ang mga tinun-an, naghunahuna sila og literal nga panggobyerno. Ilang una-una nga pariho sa mga panghuna-huna sa mga ordinaryong mga Hudiyo, bisan dili mga Kristohanon, because gikan silang nailalom sila sa Roma ani nga time. Ilang una-una samas kapanahonan sa mga judges nga dunay mahimong mangulo nila og maoy muluwas kanila gawas sa kaulipnan sa laing nasod nga nag-ulipon nila. Kana nga maong mahimong pangulo, siyempre naa na siya yung mga pangabaga. Kana mayon tag mga opisyal pod. Ilang una-una literally nga si Kristo gayod mahimong hari sa Israel og maghilingkod gayod sa literal nga trono sa gingharian og doon na siya yung mga opisyal. Unya tungod kay silang 12 man ang gipili, naguna-una sila, kinsa kay labaw na to, no? Kinsa ka gyud. Ningon dire nga, kinsa ka ha, nangutana sila nato kang Hesus nga, kinsa ka ha ang mahimong labaw sa gingarian sa langit. Ang ilang gipasabot nga, ang Dios maoy mag-establish sa maong gingharian, mao nang langit ang ilang gihisgutan. Pero ang ilang panguna-una mangyod, literal, nga maghari gyud dinhi sa yuta dito mismo sa ilang sa maong nasod ang Israel ang Misayas. Kay mao man ni ang common gihuna-huna sa tanan, gilauman, gihuwat sa tanan sa panahon ni Kristo. Sa verse 2, dinhi nato makita mga igsoon ang giingon ni Lord nga kinahanglan tang mahisama sa mga bata.
Dili lang kay may sama sa mga bata, kundi mudawat sa unsay naa nila nga pwede nato nga maangkon sa kinabuhi. Ato nang subayon. Ingon siya, verse 2. Si Jesus mitawag og usa ka bata og gipatindog niya atubangan nila. Hello? In other words, dili ang bata maoy mag-explain ngadto sa mga tinun-an, but si Jesus mismo maoy mo pasabot unsa ang mga kinaiya nga naa sa usa ka bata nga pwede nga mahuptan sa iyang mga tinun-an, ingon nga sila mga anak sa Dios og may katungod nga makasulod gayod sa gingarian sa langit, nga iya gayod sa Dios. Napaminawan niya og ayon, ingon siya, gitawag niya ang bata. And then nagsugod siya og explain. Mubo ra man kaayo ang gisulti dire, but let's do the expository ani kay aron ta makasabot gyud ayo. Nagsugod na siya og explain, niingon siya. Iya matong gipatindog sa atubangan nilang tanan. So, kung imong makita ang atong Ginoo ilang gipaminaw samtang ang ilang mga mata naa sa bata. Usbo na ko. Ilang gipaminaw ang tingog sa Ginoo nga magtudlo nila samtang ang ilang mga mata nagtan-aw sa bata. Halaka. Wait sa, nang naapil maning bata dire. Nga niya man sila sa culture nga walay bili. Daplin lang ka, wa pa kay di ka pwede masagol diha. Dili ka pwedeng mag-apil-apil diha, pero mauman hinooy gipabarog sa Ginoo, gihimong panag-ingnan. And don't you know nga sa atong kapanahunan karon, ikaw ning bata. Kay ikaw ang anak sa Dios, ikaw ang Kristohanon, ikaw ang panag-ingnan, naani mo sila gatanaw. Naani mo gatanaw ang mga tawo. Ang pangutana, ang ato bang kinaiya sama bagyod sa bata, ingon nga mga anak ta sa Dios. Unsa man ing mga bata, dili magdumot, dili tigpakaron ingnon, dili kabaong mangaway, dili magtagog mga batasan nga, and pure kayo ang ilang kasing-kasing, dili sila mabalaka. Mangutana ko, doon na ba'y bata nga nag-edad og 5 anyos nga nagproblema o asa ibayad sa kuryente? Doon na ba'y bata nga 5 anyos na problema ka sa tag-ipalit bugas? Na ba? Na ba'y bata nga 5 anyos na problema o kahit nduta po nung tag makatukod tagbalay? Asa tag pang-renew ani ato ang motor? Unsay ibayad nato sa eskwela? Na ba'y bata ngayon ana? Wala. Kay ngano man ang bata nagpakabata ra gyud og totale nagsalig sa ginikanan, duulan ang bata nga makaila na. Unya suwaya og ingon, dali day, kugos day, ako di ay si di. Ilag yun. Pangitae gyud ta kanang kuan ni. Uso no? Di ba mga bata? Kanang walay buot nga bata nga makaila na sa iyang amaha, sa iyang inahan nga may kanunay yang kugos. Kung kuha og lain di gyud mo uban. Kabantay mo? Napay mga bata nga makawat. Pero kasagaran sa mga bata di gyud mo pakugos og lain adto ra gyud sa iyang mama. Di kuno ko manguna-una kuno tagayo. Ningon si Lord, kung di mo maisama aning bata, kita bisag kinsa na lang, bisag asa na lang, bisag kinsa na lang atong saligan, bisag asa na lang ta mo dangop. Di gyud ta magpakisama sa bata nga kung kinsay kanunay ra gyud nga iyang nailhang nag-atiman niya, dito ra gyud siya kanunay. Mga anak man ta sa Ginoo. Nakasabot ta nga ang Dios may nag-provide nato tanan, siya may nagtagad sa tanan, siya ang ato gyud nga nagatiman gayud nato. So tuaratan niya sa kanunay. And wala ka gakabalaka og unsa pa ni di na nimo suwayon og pakisusi, unsa pay may tabo sa umaabot, nganong magkaguliyang ang among nasod, nganong nagkaguliyang nagkagubot ni. Kay tuwa man ka nakafocus ra gyud
sa imong ginikanan. Nagisgot na kinaiyag bata, amen? Turog yun siya ka-focus. Yung walay bugas, si Papa rang mama na bahala. Kaya ko dula-dula ra ko dire. Di ba? Balarian sa eskwela, si Papa si Mama Rana, wala ko na siya ka-problema. Pag nagutom siya, Mama, tawag ra gyud siya. Wala gyud siya lain, gahuna-una, wag gyud siya kakabalaka, wag gyud siya ka-problema. Ingon ra gyud siya, Mama, wag gyud siya may mo trabaho ko, be, karon ako ikapalit gatas. Basta kay gutomon lang gyud siya, manawag ra gyud siya, Mama. So daghan kayo kang makit-an nga pagtulunan sa usa ka bata. Now, kung ikaw karon kay ikaw man ang giingong kahayag ug asin, naa nimo ang tanang mata. Si Lord makigsulti ngadto sa katawhan, apan ang katawhan nagtan-aw sa imong binuhatan. Kay anak ka sa Dios. Sama ani nga si Lord nagsulti sa mga tinunan, gaagbay siya sa bata. So kalantaw sila sa bata samtang naminaw sa Diyos. Pwede di ay nga mga tao sa tong palibot. Matarong ang ilang nadungog, pero ang ilang nakita nato nga mga anak sa Diyos, nga supposedly kita'y mga example, di maayo. Unsaon man nato na. Kinalisudan kayo. So, mo kuan kita kanang naagyod tay makatunan karon. Sa dugay nato nga pagpaminaw, kanina discuss mis mga estudyante, ingon ko, dili nako kahinumdom kung kapila nako na nabasa og balik ang Bible, sukad nga gibag-o ko sa Ginoo. Kanang basa nga walay laktaw. Kay pag abot nimo Second Chronicles o sa kaning First Chronicles, puro man ngalan sa guning, puro man ngalan. Laktaw na lang ne. Yung pangutanan ka, human mo ba sa Bible? Human. Pero gipanglaktawan, walang wagyo yung laktaw. Aguntara, gina, human yung kagbalay. Kapuyang basahon niya. Lisod pag yung litokon langalan. So di yun ko makahinomdom. Pero ang ako lang yun nakita, sa nadugay nimong basa, dungaw sa pulong sa Diyos, makitaan nimo nga ang kanunay nimong gibasa gidungawan na ay epekto sa imong kinabuhi. Di na ka makabantay nga, hala, dili na lagi ko ingani kaayo kamasok-anon. Dili na lagi ko ingon ani kayo, nanagyoy kausaban. Ako sa una, pag nasako ko, lupad ng mga motor o unsa pa ng akong driver. Hello? Di ba, Ray? Sukop sa garag-break ng mga sakay. So madugay nimong tuon, madugay nimong basa, na ang say epekto diha nimo. Nya balik ko na to. Ingon na si Lord, gatudlo siya, ato expound, no? Gatudlo siya nga to siya mga tinunan ay bata. So, kung sa atong panahon karon, ikaw ni daw anak sa Dios. And naa si Lord nimo. And si Lord makigsulti ngadto sa mga katawhan. Samtang ang katawhan nagtanaw sa imong pagkinabuhi. Pero uwaw kayo si Lord, kini nga anak, ako ani nga anak. Dapat ang atong pagkinabuhi ingon ani. Pero ang iyang anak na kinabuhi, gaaso pag yun. Dito magsigig pabadlong ba? Gaaso. Gaaso niya. Tagay, grabe ha kayo. Ay, bahalag, magatubang si pastor. Buol kayo ko, ako na lang pawala. Kabantay mo na ikaw may makasakop, ikaw na lang maulaw. Huwag mo kabantay na. Ikaw na lang may nga na, pawala na lang ka ba? Suda kayo. So, dapat ang gisulti sa atong Ginoo, nihaom sa kinaiya sa iyang gipabarog nga maoy gigamit niyang panag-ingnan sa mga taong nag-atubang niya na minaw niya. Noong nga itong Ginoo makigsulti sa tanan ng mga kinabuhi. And then gamiton kaniya, tanawan ni si Conchita, tanawan ni si Harold.
Tanawan ni si Milyon kay birthday niya ron. Tanawan ni si Divine, bisag sobra na lang ni sa Labrador. Hello? Lisod ba na basta bae? Kana ganing map. Pasok ra ka unya makuhaan ang imong kahamison o gamay. Nya sa tiil ra ganin amo ra nakag insecure ka gamay sa matag sana mo. Pero gracias Ginoo nga kompleto ra gyapon mata Divine. Wa gyud na dala sa Labrador ang usang mata. So balik ta. Dapat makasabot gyud ta og ayo. Nga ang bata wala gyud siya ipasigarbo. Kabalo mo tinuod gyud kaayo. An kita ato silang gi-appreciate. Sa gikaingon ko na makahug siya baso tungod kay maupanay kaya niya sa iyang gitawag og pag-amping. Wala rin kipasabot nga nahagbong ng baso, wa nag-aamping ang bata. Kay bisag unsaon pag-amping sa bata, mabangga mo gina siya. Makasama yun siya. Hello? Nya, may utag, ikaw ba guniti kayo, kagaan anak, gaan lagi na para nimo, para niya. Bugat. So, unya, maglamian ni kayo, no? Ninduta so kayo ning award. Nahigmata ra gyud ko ni ana gyud ko Lord dili gyud ko maayong panag-ingnan ingon nga bata nga mobarog sa mga tawo nga imong pakigsultian niya. Di ba? Uring magwali ko dre mga igsuon ng dangin ng bisyo niya nasakpan ko nito kagataga gapaaso atong pantalan. Di ba? Na may gipabarog. Kita mga Kristohanon, kita ang gamito ni Lord. Nga kinahanglang ingan ita magkinabuhi. Di mga tinunan mo yun. Ha? Pagtsuro, oy. Kanaman lagi si Olino. Si Olino. Kanaman lagi si Umyot. Kanaman lagi. Kabalo mo, lahi gyud kayo. Kinalahian. Kaniadto nga wa tay Ginoo na mag-abot ang balat sa tinalupan. Unsa to na? Unsa nang pinulangana? Bisuda mo kayo na. Di taka familiar kayo. No? Ang akong gipasabot nga, isagad yun mo ang imong pagkaikaw. Suko ka, pero kanang namang ikas Ginoo, nakahibaw ka nga ikaw ang bata nga gipabarog. Unya mo ingon si Lord, kamo, kinahanglan nga, sama ane. Sama niya, budlungon mo po ng utro. So, nigamit siya bata. Ang bata nga kanunay ragyong nagsalig kung kinsa yang ginikanan. Knowing nga kita mga anak sa Dios, asa man ta kanunay nagsalig. Na? Unya wala na mas Duterte pastor manggubot na ning atong nasod. Mudaghan na ning mga adik nga kamatay. Sir, di lang napay Ginoo. Labaw pa ang Ginoo. Kakabaloog na po'y musunod nga na kabalo mo maglibog na kay taaning uban. Kinalibogan kayo. Kabantay mo, anak. Inig mag-ampo, pinahilak-hilak pa, Lord, guni mo pulog kung matarong tagdumala, magkukyaw ang katawan, malipay ang katawan. Karon kay namay ni kandidatong Kristohanon. Christian man siya, manong kapil-apil man siya diya. Nga na. Unya, butangan po kanang naang mga leader nga, di mo? Kurakot na sila. Butangan na pong leader nga isog. Yawan una. Kinsa man gud ay ato ang himuong leader ni atong nasod. Hello? Now, kamo mga Kristohano, no? Kung ugaling na amoy politikong angayan, ako lamang badlongon o gamay. Kay doon na karoy mga post sa Facebook nga pagpanunglo na ng uban. Imagine na rago ng nawong politiko niya butang na dito sa lungon. Nya nawong sa katong general nga gihimong bayot, gihimong nya Christian man ka magtabang, mutabang po kag share ana. Naunsa naman tao na oy. So kalma ra ka diha.
Ito, apo ta dito, kasi tutok dito, yawa na tayo pulong sa Ginoo mo nang, no, atong butangag limitasyon. Imagine na, jersey ra gani, nga na apelido, itong ako ang Duterte apelido, giaway na ko. Wala man ko'y gisulti. Wala man po ko'y problema. Kung kinsay may mong pangulo, kung naay mga injustices, matarong ba o di matarong ang mga, kung mahimo ng lawless ang atong nasod. Basta kay nakaibautang natay Ginoos kinabuhi mo na pinaka-importante. Ato matas Ginoo mi Lord tabang. Kay bisan pa kung sa kamaayo ng tagdumala mga igsoon kanang mangulo sa gobyerno, kung ang Ginoo wala nato, wag yun. Wag yun na. Nato'y ga-post. Unsa to yung post ha? Bisan pa kuno og ang ayuda tag 200,000. Budawat ra kuno siya. Dawaton ra nako na. Kay tax man na namo. Amo aman eh. Pero ayaw kag assume diha nga die hard na ko nimo. Painumduman lang mo nako kitang mga Kristohanon ang atong loyalty na aragyod sa Ginoo. Naragyod sa Ginoo. Para asam nang loyal kay ka sa tawo. Unya imong feeling sa Ginoo wala na kayo o na kayo. Okay naman ang nagog kay gi-look up nga kini siya mo niyang nabuhat. Tinuod man na. Tinuod man na. Tinuod gyud pod nga nagka-problema sa panahon ani nga administrasyon. Og tanang administrasyon nay problema. Yes, pag-implement sa batas is of course na ay casualty. Na ay collateral damage. Mayong tag, di apel na apel. Natural na siya. Di yun na maka. Ikaw gani nga wa ka na apel sa tigom na saipan ka sa chismes. Napa mo? Yan na pa ito ni sikat og ayaw kay na apel ko na to sa drug war o niya 2024 pamanay namatay. Wagin po nila to bantay og ayaw no nga unom ra kabuok ng kadalag picture. Pulo ra kabuok kadalag picture. Si Timel man ka ang patay, di katong si Timel kabuok dadaan tong picture na representative tanan. Bibo kayo ni nga tunaso na yampo gyud nato na. Yampo. Pero kabalo mo, kung naamang kay labanan, wala na ilain. Ang kamatuuran, ang pulong sa Diyos. Ang pulong yun sa Ginoo. Di ayaw ka ka-surprise kung yan yung magkaguliyang na. Di na ni maundang. Gagira na ning ubang nasod. Itong nag-ceasefire na unta ang Israel o ang Gaza, ang mga Hamas. Karon resume sila, binumbahan na pagtaman. Ang Amerika, gitira nila og ayo ang Houthis, unya ilang hagit ang Iran. Suway, bantay lang yun mo. Gubot kayo ta. So ang atong kinatibok ang pagsalig, tuasa nagpabarog nato og nagsultis kamatuoran wala lain ang Ginoong Hesus. Nga nikuhag bata nagpabarog unya nakigsultis mga tinun-an og ningon siya kun kamo dili mahisama ning bata. It means nga naay something sa bata sa gigamit sa Ginoo nga iyang gihimong instrumento, illustration, example ngadto siya mga tinun-an. Pero kung ang mga katawhan, ang mga dili magtotoo, mawalihan pa sa pulong sa Ginoo, magtanaw sa mga tao nga iya sa Ginoo, ang ilang pagkinabuhi, sama rapod sa mga taong dili iya sa Ginoo. Muingon si Lord, kinahanglan may sama mo ane. Pagtanaw niya, nila mo, ito Lord, pareho na bitami. Ang mga di magtotoo, pareho naman mi Lord. Pareho naman mi daan. Isuda kaayo, no? So, balik ta dire. Kabalo mo, kapoy kayo. Wagyoy gana. Kining pagbasag Bible.
Pero, pag magbutang yung kag disiplina sa imong kaugalingon, bisag unsa kaloded ka, kakapoy ka, bisag galabad pa imong ulo, nanagan pa murag mga hulmigas ning numero, kining litra, mga words sa Bible kay daot na kagmata. Pero kung nakay disiplina, dapat naagyo ko'y makatunan rong adlaw, naagyo ko'y mabalon rong adlaw, naagyo ko'y pamalandungon rong adlaw. Ang imong kinabuhi, nagalambo. Nagaangat na siya. Pero kabalo mo, tanang tawo nangandoy nga mahimong sikinsa. Kasabot man ang pinulungang sikinsa. Kanang tawo nga dapat musalot mo na ako. Dapat kailan mo kinsa ko. Dapat ingana. Lingo salot. No. Dili na. Magpakasama tas mga bata. Ang mga bata wala, gina sila pangandoy nga mahimo silang sikat kayo nya. Maglakaw sila nga asisan sa mga pulis kay daghan kayong muhikap-hikap dito mo picture Ilyas. Wag yun ng mga bata ana. Ang hila ra yun in tawon duwa paggutumon hilak. Wala sila ipagdumot. Unya pakita kog bata nga 5 anyos. Nga 2 ka oras makatubang sa amin kay namulbo nagpagwapa na. Nay bata ngayong ana. Dili na ilagi kinahanglan nga naman kung unsa ra sila, maura na. Di ba tinuod yun ang mga bata mo ng pure heart? Ningon si Lord, kung di mo masama ni, wala po na nagpasabot nga di na mo magpagwapas inyo. My goodness. Ha? Pagwapa po. Naunsa man noon. Unya ang bata, basta dagan unya magpadayon ta diha. So, ningon si Lord, na-surprise ang mga tinun-an. Kay ang ilang mga huna-huna si kinsa sila, unsa ta. Nindutan no. Na si inigabot ni Lord nga siya nay maghari. Ikaw mo'y Justice Secretary no Pedro. Unya ako mo'y usa na mga secretary? Anya ikaw mo'y chief sa PNP. Anya ikaw mo'y general sa ingana nga mga panguna-una. Nga dapat na gyud tay murag kuan gyud ta gamay angat gyud ta ni Lord. No. Di ni mao. Padayonon nato ni basahon nato mga igsoon ron. Di ta mawala karon kay musuro nyo niya tag balindaghanan na kayo mawala na ta. Ingon ang verse 2 si Jesus mitawag og usa ka bata o gipatindog niya atubangan nila. Akong usbon sabtan ni nga karon nga ikaw nay Kristohanon naani mo nagtan-aw ang tanan. Ikaw karon ang gipabarog sa atong Ginoo. Verse 3, unya miingon siya, mao kini ang tinuod. Gawas kun mausab kamo na transformation na ay kabag-uhan, no? Sama sa mga bata. Dili gayod kamo makasulod sa gingharian sa langit. So mga bata, wala kay nila givalue ang ilang kaugalingon. Pero kini mga hamtong, ay ko gingana, wa ka kailan ako? Mga na dayon, kabantay mo na. Nag-uol lagi mo, kamo na no. Kita na, ngunit, wa ka kailan ako? Ha? Basig, kailangan niya ka na ako. Basig makakita niya kag bakulaw. Bakulaw? Siya bakulaw. So, magpakabata. Diya, kasagaras mga bata, mga igsoon, pag mabikil yun na, maghuna-huna ra yun ang musumbong ni Papa. Sumbong ka na akong Papa. Nga na yun, di ba? Di ikaw na mo yun ang bata, ihawon ka na ako, tanawa ka. Sumbong ra yun. Pag nasakitan sila, sumbong ra yun. Nya, nga nang makasulti ko ani kaya na ko yung mga anak. Basig kasabaan na po ko ani nila unya, no? Pag nagpapadlong ning kamanghuran, pag malatusan ako siya, magpakugos hinoon.
Maluoy nun ka, kaya mukakos man, magpakugos. Ya, grabe. Kuhaon mo siya, kuguson niya, makonsinsya na ka kay, mao da itong gaminaldita nag-ayo kay kigutom, nalimot, kag timpla gatas. Nya, katulogon na siya. Nya, gainom mo gatas, katulog niya, katulog pa ng lo. Gaing anak pa, mura kag, ako may, ano na, di ba? Ingana na mga bata. Pero kanang hamtong awaya, mga matay na lang tigulang, mag-away, gihapos, minteryo, iniglubong. Grabe, gina, magdumot mo na ningo si Lord, o di, yun mo. May isama na sa mga bata. Di mo kasulod sa kingarian sa langit. Verse 4, nangandoy mahimong opisyal. Di mangganit, di ay kasulod. Sa una, saan mo na ron? Ngandoy ka, mahimong ka-opisyal sa Malacanang, hindi magay kapasudlod sa gate. Una mga tinunaan yung sa Lord, kisa may mo Justice Secretary dito. Kisa may DILG Secretary dito, Lord. Si Juan, kaya si Pedro, ora ko. Hingon si Lord, di mo kasulod. Kundi mo mapakisama nining baong bata. Ang labing dako ilalom sa ilalom sa pagmando sa Dios. Mao kadtong magpaubos sa iyang kaugalingon og magpakasama ni ining bataa. Dili na ko mo discuss kaayo og daghan pang mga kinaiya sa mga bata, no? Kay kitang tanan nakaila man gyud bata. Kaila gyud bata. Nya kabala mo, bisag gamay ra kayong pagkaon nga kanang tamison, duwaan nga baraton imoy hatag sa bata. Lipay na kay siya. Mugakos-gakos pag yun mo, thank you daddy, thank you lang. Kaingon ka. Wagid na ingon ang bata. Pro Max unta ni iPhone, manong tagaan mo kani. Ingon nga ang bata. Di gyud masuko nimo kay kuan. Dili. Pasalamat gyud ang bata. And ang Dios, no? Ang labing dako ilalom sa pagmando sa Dios kadtong magpaubos sa iyang kaugalingon o magpakisama na ning mong bata. O ang mudawat sa usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magadawat usab kanako. In other words, kining pag-alagad, kabalo mo, na mga panahon nga mutagad tagtawo pero pagkaroon ingnon. Bantay mo na, uy, naday ko, pero ang kasing-kasing, uy, ni ano po, ne. Pero ang mga bata, inig-abot sa laing bata. Bisag bunalan pa ni mo siya. Mugawas, gud siya kay makigdula, makig-fellowship, gud siya lalipay, gud siya nilang bata. Gabantay mo na? Grabe kayo na silang mo accept. Nga doon ay mga bata nga kung makigduwa na sila, igawas nila ang tanan lang duwaan. I-share gud nila sa laing bata. Kita? Kabalo mo kung sa atong i-share? Hilig man putang mapaambit, pero ato ipaambit atong problema. Ug na atay panalangin, ala, taguan. Taguan. Hello? Atong niaging kanus ato, daghan man kayong bata. Ano mo daghan kayong bata? Gipasulod di ay niya. Kining kamangura, gipasulod niya, niya gipanghukad niya ito yung mga candy, mga biscuit-biscuit. Ala, gabibo yun sila. Candy God. Nindot kayo, no? Nindot yun kinaiyas bata nga atong katunan. Pero kita ba, kasagaran nga atong hukaron, igawas tanan ang atong mga kasakit, atong mga kalagot, anang tawana, imo ginaigawas tanan, ipaambit gini mo tanan. Pero ang mga maayong nga naani mo, di gani pagawas. Hello? Di gyud ipagawas mga igsoon. So, kinahanglan gyud nato ng makatunan ta. Now, another thing is, ang mga bata, dili sila tigpakaron ingnon nga daghan silag nakatunan. Manay kinaiyak bata. Ang unsa ray ilang naibaw-an, mao po na ilang isugilon, di ba? Nakabantay mo na mga tao murag kamautanan. Kung mustorya siya murag kamautanan.
Murag, grabe yun. Murag yung, kuya, uning tawanan. Managanagan ka kay, pasig ko na. Mga uban makasuhan. Naka-uniform, naka-PNP yung uniform. Kumplito kayo, napa-ID. Pero dili na tinuod nga pulis. Pero mga bata, dili ingon ana. Kung unsa ray naa nila, dili na sila magpakaroon ingnon pa. Kagabi gi-open And usasab ni sa apel sa atong mensahe karon, ato niya ng anhaon karon. Ari una ta sa Mateo 5 versikulo 3 o versikulo 8. Mateo 5 versikulo 3 o versikulo 8. Listahan ni siya sa tanang kabulahanan sa tawo. Pero atong makuha dire ang kinaiya sa usa ka tawo nga daw nag-angkon siya sa putli nga kasing-kasing sa usa ka bata. Verse 3 ningon, bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang nga espirituhanon kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Ang gipasabot gyud ani mga igsoon daw sama sa bata nga ug unsa rin na angkon nila maurag yun na. Dili sila magpa-pretend nga dagko kay sila kaalam na agid sila mga nahibaw-an kay kung unsa rin na nila na so niingon diya nga bulahan ang mila nga sila kabos sa espirituhanon. Kabos sa kaalam, kabos sa kasinatian. Kaya naman gyud uban magpasigarbo. Nganong ni sulti man si Lord ane ngadto siya mga tinun-an? Aron ang mga tinun-an makasabot nga dili sila magtinguha nga moangat sila pariha sa level sa mga Parisiyo. Kaya mga Parisiyo dili sila muila nga kabos sila spirituale. In fact, naguna-suna sila nga mga doctorate kami ang mga magtotodlo, kami ang gadala sa kamatuoran, kami ang mga standard, mao ni ang mga Parisiyo. And that is why, ingon si Lord, bulaan ang niila nga sila kabos espirituale. It means, kanabang ang kuno nila nga Lord, nakinanglan mi simong kaalam, nakinanglan mi simong panabang, kay wala mi katakos, di mi kamaog unsaon Kung kanusa ang tawo mo angkon nga siya dili makamao anang butanga, usa pa na siya makamao, kay tudluan man siya. Pero kung magara-gara siya, ako'y bahala na tang, sayon na. Pero waday siya kanaibawan ana, hangtod nga dili gina siya mo angkon nga di siya kaibaw ana, di gina siya makakaton. Kay ang taong mo angkon gyud nga di ko kamao ani, makaton man gyud na. Kaya mga teachers, nga matay mga teachers dire, malipay ta kung dunay mga bata nga di mangudigo. Kay makaton gyud na sila. Kay ato man silang tudluan, kabalo man ta nga dili gyud nila kaya ni wa sila kasabot ani. Pag tanaw ni mo score usaray sayo. So ni-move kag laing topic nga mas lisod sa inyo karong topic. Dili to niya makuha, pero kay kaingon man kag nakuha ra niya kay wan ra gani iyang sayo. Kay nangudigo di ay. Nangudigo. Sumbong na siya. Ingon na yan, Daddy, pareha may score ni Kuan. Ano man? Ano wait, raman siya na ako. Masuwira pa ka. Sulti sa imong teacher. Di na siya makaton. So ningon si Lord, bulahan ang kabos. Kaya di ko mahadlok. Di ko mahadlok. Pag ingon at maghimog sa mare, are you done? Moingon dyan ko, sir, pag yun, sir. Why? Gabasa pa ko sa libro, isamari pa na nako. Unsaon man ako pag samari nga ang mga vocabulary, ang mga words dito, alien man, foreigner man ako. Huwag mo ko kailangan nga words. So mag-search na po ko sa ipasabutan eh. Okay. Padayon ako basa. And then nagsamari na, mambiri. Nagsamari. Unsa man to'y spelling ani ha? Tanaw na po sa spelling. Dugay kayo. Kaya sana pagkara-gara ka sa iyon. Wala yung katunan. Mano gyud ay og moangkon kas tinuod? Di ba? Sayon bitaw ka na magbasa kag English nakasabot ka pero nigsulti na nimo mura kag
Sobra pas King James na imong in English. Ginagmay ra po ning atong in English. So bulahan ginang maila nga sila ka boss. Di gyud ka pagara-gara. Mao bitaw na nga kung magka-problema mangonsulta kag abogado kay sila suito sa balaod. Di kay moingon ka bisan pa kinsa sila diha. Taka ra kag sultig balaod ba mga artikol. Yo di na mao di na ulawan kag samot na bulahan ginang mohila nga sila ka boss. Hello? Kaya di na kinahanglang magpa-fancy ta manglakaw ta nga kanang manglakaw ba nga huy mare muaten ra ba mirog kasal pahulam ako atong imong earrings pahulam ako atong imong kulintas katong imong relo. And one time na inibisita diri namo nilili siya diha sa sulod. Nangutana siya, ka-function ninyong TV? Kung wala, ato pa ng bagyo guba. Dato na po siya dito sa kwan. Ingon siya, ipanglabay ni ninyo. Nga naman, walay gamit, gipundo diha. Nay tawong tandugon ba itaw? Tandugon? Tandugon na. Oy, hala to hala, ginahanglan day sila ane. Nya kay, pagtanaw nila, anaanam day sila ana. Kuba na ito. Kabalo na ta, tanawan ninyong balay. Naa dito kabinetre, sa amin to nga, naipatungan. Tama? Naipatunganan. Tanan ni mong mga pangpagwapa, mga lipsticks, mga BB oil, mga lotion na dito sa patungan. Ang problema, bisan ang mga wanay sulod na arga po nito. Di ba? Di ba? Ang mga TV, nga wana ng undertuan dito la, tabon-tabunan na, gihimo na ito ng dekorasyon ng mga basura. Nya ang musulod dito, naraday ni. Ano dahil magpakatinuod tayo, palabay na ito na. So nang gawas na, gilabay na, nanas gawas. Gilabay. Ano man tang di po mo angkon? Angkon kita. Kaya bulahan man yun ang niila. It means, nagpakatinuod siyang kaugalingon, nahimo siyang tinuod sa mata sa mga tao, o nahimo po siyang tinuod at tubangan sa Diyos. Isa nang magpakaroning nun, pag-mare mo, atin yung kong kasal. Wala mo ko itong imong relo nga tag 50 mil, kay naka-pick up, naka-Ford, na nagsakyan na, rabatan na mga bisita. O niya, paulama ko itong muabang pag-ibsakyanan, mo atin raw ko, kaya arawin na makilibel, kunuhay. Ulahan ang nila. Nga sila kabos, ang gingon rin espirituhanon. Kana mga tao nga kabos sa kaalam, dili gina sila magpakamaalamon, maunang mahimo sab silang maalamon. Apan katong mga way kaalam nga magmapakamaalamon, mahimo na silang kabos sa kaalam hangtod sa hangtod. So, sige kag basa. Makakita kog libro niya akong mabasahan, nindot kayo, oy, magputukapi gyud ko ani, magpabukban gyud ko ani. Kanunay kang magsik og kaalam, butang nga espirituhanon, wisdom. Tungod kay giila man nimo imong kaugalingon nga kabos ka na. Pakaron inon ka nga dato kay kag pagigugma sa imong isig katawo. Pero kabos dai ka. Sa verse 18 ngon, bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Diyos. Muna nagamit si Lord og bata. Dili literal nga bata kay wala gyud gani gisulti dito unsay pilaidas bata. Basta kay niingon si Lord nga bata. And we know nga sa atong pagkakristohanon kita may gamiton ni Lord himuon tang panag-ingnan nay anato galantaw sila. Diningon diya bulahan ang putli kasing-kasing. Anak man ka sa Diyos. Napatay taguan sa tong kasing-kasing. Tanan nga mga pagdumot, tanan nga mga kuan diya, wala na ato nang i-surrender. Nga doon ay mga tao, mga igsuon nga, kung mangutana kanila, ilang ifa-feel nimo, nga nakahibaw gyud sila sa tanang tubag sa tanang pangutana nga naa nimo. Tuganan mo nako, ug dunay mangutana nako. Bisag na pa ko'y tubag pero dili kayo ko ingon ana ka sure. Ug dili ing ana kalig-on ang akong itubag. Ako na siyang ingnon,
Day, ako sa aning tunan. No, ako sa aning basahon utruha niya tunan ako ni. Nikita na to usog. Ako niya kang sultian. Di kay makahibalag ka na yung mga utanan nimo. Beko na be. Asa mo ko na makita sa Bible? Na, sa Genesis. Unya dito des Mateo na sulat. Na yung mga ingon anak ng mga tao. Napaylain. Nagisgot man tag kinaiya sa bata. Kabos espirituhanon. Niya pa. Kanang tanang damgo hubaron. Damgo si Cecil, kasagaran si Cecil kay musumbong siya damgo. Kisa pa yung mga nanagdamgo, nga na, musumbong. Kaya sa Old Testament, ang Diyos nakigsulti siyang katawhan, pinaagis propeta, anghel, og sa mga damgo. Nakigsulti siya. So, pagsulti ni mong damgo, grabe, nagdamgo gyud ko, nga dihay, bitin, nga nitapad ni mo, dritso dayog, interpret nga, nakailaki no. Nakaibayin no. Mauman na yung mga hambog. Basin pong nadamguhan na niya kay before natulog, cellphone, nakakitag bitin. Nag-post. Or nasa una nga, ingon na. Dili man tanang damgo mo. Di ba? Amen? Unya, doon yung mga tao nga tagaan ginanila. Grabe yung kayong kabugaton. Nya suddenly, moingon dayon na yung propeta ba? Karong panahon na dayon moingon, oy ako prophet ko, ug ang Ginoo nag-ingon ako. Nya ikaw po nga namino, mula grabe no, grabe. Wa man gani kay pagtagad sa pulong sa Dios nga klaro kayong nasulat adto na noon kasga. Yaw-yaw nimo diha. So tanawon nato na mga igsoon. Ingon ang Deuteronomy 29:29. Deuteronomy Kapitulo 29, versikulo 29. Ingon siya. All secrets belongs to the Lord. And og unsa ra iyang gi-reveal, unsa ra iyang gipadayag, belong to us and to our children. So that we may obey His word. Muna gipasabot. Sa Bisaya niya, ningon diha nga ang tanang natago iya sa Dios. Og ang tanang gipadayag sa Dios alang nato og sa atong mga anak arong atong tumanon ang iyang balaod. Di ba? Muna gisulti? Dunay mga tinago. Kung kana iya ra sa Dios, ang gi-reveal maoy ato ah. Now listen to this. Ang gipasabot gyud ana nga verse, daghan kayog secret, daghan pa kayog mga butang nga si Lord ray nasayod. Nahibalo ba ka sa unsay imong kaugmaon? Wala. Si Lord ray nasayod na. So that's secret things. Diningon si Lord, apan ang gipadayag sa Dios para nato og sa atong mga anak aron atong tumanon. Unsa man na? Ang pulong. Wala na ni gitago ni Lord, gipadayag na, nasuwat na, gihatag jud nato. So, kung dunay may wala nimo na ibaw magpakasama ka sa bata. Unya ra na, bawar nya nato na og unsa gyud na nganong na ihitabo na, di ba? Pugson man nato. Munang dili ta malinawon, dili ta malipayon kay atong pugson ang atong kaugalingon. Sa mga butang nga ugma pa, sunod pa ugma, agkaron ra. Human anang karon, pahulay. Kay ugma, lahi po to. Pero hambog man ta, kaya di man ta magpakasama sa bata. Munang di ta kapahulay. Doon na ba'y bata nga naghigda, Mama, unya, ugma, unsa may lungagon, ma, unya, ugma. Na ba'y bata kay nga na? Wala. Because ang secret things, ang mga natago iya sa Dios. Ug unsa ray gi-reveal, maoy atoa og atong buhaton. Muna kinaiya sa bata, di na magpakaron ingnong nasayod siya sa tanan. Iyang
masulti ang unsa gayod ang umaabot. Wala ta ana. Iya sa Dios, ang iya sa Dios. Ang atua maoray atong buhaton. Look at, the secret things belongs unto the Lord our God, and those things which are revealed belong unto us. So oray atua, katong napadayag na. And to our children forever. It means ang pulong sa Dios kagihatag kaniadto hangtod sa hangtod para gyud ni sa tanan nga kaliwatan. Unsay sumpay? That we may do all the words of this law. Nganong gihatag na ni Lord aron atong buhaton ang tanan nga gisulat ya gipadayag. Magbuhat man atong wala gipadayag. Ni anay gihatag dili buhaton. Muni ang dako kayo nga problema. Nabughat ka, na-stress kag taman, na-depress. Unsa pa ng mga matang sa mga naghatag nimo kagulanan. Unsay hinungdan ana nga Kristohanon naman unta ka, ang hinungdan ana wa ka kasabot nga giingnan ka ni Lord magpakabata. Wa nagpasabot nga karong Domingo manimba pagdayaper mo tanan. Pagdala mo bibiron. Ang gipasabot ni Lord ani kinaiya. Kay in fact, sa atong pagkinabuhi, matured na dapat pero ang atong kinaiya, ingon nga bata, ang iyahang pagka kinaiya nga, dili siya madinumtanon, pure ang iyang kasing-kasing, isulti ang iyang tinuod, isulti lamang niya ang tinuod. Maurag yun na. Manay kinaiya sa bata. So niingon ang Psalms 131. Ingon si David, Lord, wa ko nagpasigarbo. Basahon na to na, Psalms 131. Ingon siya, wa na nako susiha ang mga natago, ang mga sekreto. Nagpakasama lang ako sa usa ka bata. Psalms 131. Munig imong gisgutan gabi, bro. Gishare mo. Ningon siya sa verse 1. O Ginoo, wala ako magpasigarbo. O wala ako magmapahitason, wala ko tukiba ang mga butang nga dili ko matugkad. Muna'y bata. So, dunay nahitabo sa imong pamilya, unya wa ka kasabot. Gusto yun imong sabton. Pagpakabata na, ingna si Lord, Lord, ikaw may nahibalo anis unahan. Kalmar ako ani. Kay mauni ang gitudlo ni Lord. Ingon siya nga, wala na ako paning tukibag yun. Wala na ako siya. Para ni Job. Ang naitabo sa kinabuhi ni Job, makalilisan kayo. So niingon siya, why? Ngano man ni Lord? Naunsa man ko, ngano man eh. Pero nakasabot si Job, ningon siya, di na ko mangutana og why. Grabing kamatay sa iyang pamilya. Hurot ang tanan niyang kaptangan. Nagmasakiton pag yun sa gayo. Ya, gusto yun niyang tukibon. Nganong naitabo to niya? Ningon pa gani siya, gusto ko nga, og naay korte, musumbong si Lord sa iyang kiha, diri nako, og ako ang respondent. At tubangon ako siya. Nganong ingani ko niya? Pero, nag-conclude si Job og ningon siya, di na ko mangutanag, why? Kay si Lord ang magbubuot sa tanan. Di ba? Sumunay kinahiyag bata. Di na ka magbuot na lang yun. Sunod na lang yun kasi mong ginikanan. Knowing nga kita mga anak sa Diyos. Sunod lang kita sa Diyos. Verse 2. Ningon siya. Nagsulti siya dire. Nga niingon siyang nagmalinawon siya o naghilom lang siya. Ang pangutana, wala ba'y nagsakit ni Job nga nagmalinawon man siya? I mean ni David nga nagmalinawon man siya? Kini nga time, grabe ang kagulanan nga niabot sa kinabuhi ni David. Pero niingon siyang nagmalinawon ra siya. Ngano man, kung ang usa ka bata panahos kaguliyam, doon na ba'y batang nga problema atong pag-COVID? Ayo, saputon, pag ng bata, masungot, pag butangan, imong face mask. Wagod siya ka problema. Naunsa di ay tato na tag-ICM. Muduwa na miya to. Wanto na tag-Jollibee. Nga na, pag na sila. Wagod sila ka problema. Panahos kaguliyang.
Mausap ni tanawa ra guni oh, surely I have behaved and quieted myself like a child that is weaned in his mother. Niun sa diha, atong basahon, sama sa usa ka bata nga masuso, nga anaa sa mga bukton sa iyang inahan. Sulay ko numugtan ang bata nga gikugos nga gipadidi. Nang gunit mag-ayo ang bata, hagbuian pa lang ko ani hagbong gyud karon. Kana bang bata bang gipadidi mga isayo-sayo pa ganin nato. Duna ba'y bata nga gipadidi sa iyang inahan nga nanggakos og ayo sa liog kay buhian pa lang ko ani ni mama ron hagbong gyud ko. Na ba'y bata ngay nga na? Wala. Kumpiyansa siya. Kay nasayod siya nga ang bukton nga gagunit niya. Iyag yun ning inahan, di yun ni buhian. Kita nakabalo na ta nga kung ang Diyos mo atiman, labaw pas pag-atiman sa usa ka inahan, pero mapala ka gyapon di ko kay dapat liguro ko punta kayo. So arang naghanat ang problema sa kinabuhi. So my soul is even as twin child. Kalma lang. Problema nag-ayaw mga palibot. Kalma lang. Nasakitan ka, hilak lang. Doon na ba'y bata nga kuguson niya yung kaugalingon isayo-sayaw? Ang Diyos. In fact, ang bata, pagkatulugon na siya, di ginay mo yung siya, may muambak dito sa duyan, niya, musipa siya sa bungbong, arong matabiyog-tabiyog siya, o makatulog na. Di ba? Ang bata, inigilak anak, kuwaon, ibutang sa duyan, o niya, inganaon. Di mo nun, siya, og labaw pa ana, ang atong Diyos. Muna, niingon siya, dire, sama sa bata, o niya, sa verse 3, tanawa, O Israel, salig sa Ginoo, sukad karon og hangtod sa kahangturan. O ito giingon ni Lord kaganina sa pagpabarog niya sa usa ka bata. Nga sama sa usa ka bata. Nga grabe kahingpit ang iyang pagsalig sa iyang inahan nga nagpasuso niya nagkugos. Wa gyud ingon ng bata di ko kumpiyansa ron. Wal ka inom siya sa gatas, gadidi sa iyang mama. Di gyud ko kumpiyansa ron. Gudit gyud ko kayo, maayaw yung buhi mga hagbong yung bantay ko kanako. Wa gyud bata ingana. Hingpit ra gyud ang iyang pagsalig and then tulog ra gyud siya. Bisan pa ganing magkahugaw na siya, di gyud siya kahilo siyang kaugalingon. Kay ang iyarag yung inahan, ang iyarag yung ginikanan mo hinlo niya. Mga man sabta, di ta kahilo sa tong kaugalingon kahugawan, ang Dios ra gyud. Di ta makaingong magminatarong na gyud di gyud ko makasala kay damo kang naglikay sa sala mo daghan hinon nimong sala. Pero kung mosalig ka sa Dios, siya gagayad nimo, gapalayo nimo, gabiran nimo gikan sa kahugawan. So ningon diya ang kinaiya sa usa ka bata, mosalig gyud siya. And notice that ang bata di gyud siya mosalig sa wa kailan niya. For example, si Kizaya, akong anak. Ang nailhan ra gyud ni Kizaya nga mukuha niya sa school, ako, si mami niya, si Ate Rachel, og si Rere. Pag somebody mo adto sa eskwelahan, unya mayong Kizaya, dali sakay kay gisugo ko ni daddy nimo, ayaw gyud kag uban anak, ha? Ayaw gyud salig. Di ba? Kuyaw kayo. Di gyud ka mosalig sa wa nimo na ili. Huwag ka ng bata nga imong kugus-kuguson. Nya kuha og laing tawo, paglingi niya tan-aw pa lang sa nawong, muhilak na gani siya, nya gakos siyang mama. Kay di gyud siya mosalig og lain. Moingon si Lord kun di mo samas mga bata. Nga kanang imong kinatibuk ang pagsalig imo ra yung gihatag diha sa Ginoo. Amen? Amen ba? Now, so, kadtong naghuna-huna nga sila dako, kadtong naghuna-huna nga sila importante, bililhon kaayo. Kadtong mga taong may ugwa ko, di mo mahimo, ugwa ko. Kadtong mga taong may di pa ako ana, na, di kita mapuslan. Kaning mga tawhana, gipakagamay lang nila ilang kaugalingon. Because ang nag-ila sa ilang kaugalingon nga kabo sila ang gihimong lig-on dako og nag-uswag diha sa Ginoo.
Amen? So, karon sa atong pagka-Kristohanon mga igsoon, usa ka butang nga hinumduman gyud nato pag-ayo. Kumusta maning atong mga batasan? Sa dugay na natong tuon sa pulong sa Dios. Paminaw sa pulong sa Ginoo. Sa panahon ba nga natay problema? Sa panahon ba nga mabikil ta? Sa panahon ba nga murag gidown ka og ayo? Unsa kay kinaiya nato? Because ang maturity dili masukod sa gidaghanon sa verse nga imong na-memorize. O sa gitason sa imong pag-eskwela o Bible school, o sa gitason sa katuigang nangalagad ka sa Dios, di na mao'y sukdanan sa maturity. Ang sukdanan sa maturity nato, ang atong kinaiya, ang atong pamatasan. Remember this, ang mga tao, wala sila nagbasa og Biblia. Pero ang ilang mga mata, nagbasa sa atong pagkinabuhi. And ilabi na kung nailhan ka, kinsa ka sa una. Nabasa nila nga kinisi tarpulano, kinisi kuan, grabe ni, mangtas ni, mangking taas. Maltito kayo ni, padlungon kayo ni. And karon nga nakas Ginoo, lahi na ang ilang mabasa. Lahi na nga chapter. So ayaw sigig kaguol. Ayaw kag sigig imagine nga dapat ang atong nasod, ang mga leader, ingani, dili. Ayaw ka pag-expect kung sa day gusto nato, matarong na leader, unya sunod na, mas matarong, unya sunod, matarong gid kaayo, unya sunod. Ayaw na. Because, ang ato nga pagsalig, ato ra yung ibutang diha sa Ginoo. Ilhag yun, ug unsa ka. Ilhag yun ang imong kaugalingon. Ayaw nag-ilad-ilada pa imong kaugalingon. Magpakatinuod yung ka. Kabalo mo nga nung mga taong daghang napas mo, garbo mo na. Garbo na. Sa'yo, kaon ba? Ay, ikaw na ako'y bayad. Ay, kayo. Sige, ko na. Di man ka kamukaon. Palit lang naman yan, isnak ko niya. Ay, ako'y kwarta. Pero kabaktas pag uli. Tungod sa garbo. Magpakaroning nun, dawata ba niya, abaw? Ana din ka. Naman kayo. Thank you, Jude. Napa mo? Diyos nang magpakatinuod ka. No? Diyo isuroy ka. O dali, suroy ta. O, okay, uban ko. Niya, ato na dayon sa iyang kwan. Daan ang akong sapatos. Pala mo kong sapatos kay manuroy mi. So, nangulang magsapatos. Tanaw na ko, uy, nindutan na. Sapatos na. Ari na lang nako ni isuroy sa timpurahan kay ato man ni sapatusan ako isuroy. Ngano ding magpakaroon ingnon ka? O kanang magpakatinuod gyud ka? Ha? Magpakatinuod ka. Sulayan niya ni mo. Moingon day ng guard, oy. Spartan man ning imong wala o nya. Islander ring tuo ayab sud. Moingon na day. Sulayin, sulod na. Chinilasin ang mall. Ebe. Kito na ito nagchinilas nga na yung mata. Kailan mo chinilas nga na yung mata? Pagkatinuod. Kaya daghan na kayo. Kung naa ka sa kawaladon, magpakaroon ingnon kang naa, dili gyud ka, makadawat. Wag gyud kay mangkon. O niya, kung naa ka sa, wala ka kasabot, magpakaroon ingnon kang nakasabot gyud ka, di na gyud ka kasabot. Amen? Sabto na to? So kung wa ka kasabot, angkon gyud. Teacher, wait sa teacher. Nakasabot ko gamay pero wag gyud ko kasabot. Ngano gani ito na? Ngano gani ng numerong ibutangan og kaguran? Kusabot anang mga iskwirot, kanang nang butang kaguran mo ng numero. Lisuda na sabto na.
Palayugon, drawingan, butangan numero, butangan og litra H, X, Y. Unsa man eh? Lisod kayo na sabton. Sayo na kayo na, okay na. Tambay gyud ka. And kabalo ka, kung dili gyud ka makasabot og ayo, magpakaron ingnon gyud ka nakasabot ka, maayo kay kang mo analyze anang numerong naglayog kini murag 432 gyud eh. Rambulan na lang ni Paniguro. Maayo ka mo analyze nga na. Pero nakasabot gyud kag ayo sa imong kinabuhi. Di na gani ka mag-apil-apil bisag unsa. Nakuha na to? Nasabtan na to? So kamo mga batanon, kamo mga daga pa, mga young people nga na dire, pirting ninduta kaayo mo kaugmaon. Nindot kayo gina. Basta kay karon gamiton ninyo ang kaalam. Dili lang ning emosyon kaalam gyud. Gamiton gyud na nato. Nga naman, ang atong emosyon bago-bago. Init, nibugnaw og kalit, nalipay, naguol og kalit, giganahan, wa naganahi. So, dire gyud ka. Sabtan na to, dili sad pwede nga puno kag kaalam, weak kag emosyon. Di sad pwede nga imong tumban imong kaalam kay mosunod na lang gyud ka sa imong emosyon, pildi gyud ka ana. Nakuha na to, dili bot gipasabot nga niingon si Lord magpakabata, literal gyud kang magbinata. But magkinabuhi kang matured sa diha sa Ginoo, diin ang kinaiya nimo, naa ang kinaiya sa usa ka bata, di ka maong magdumot. Tinuod gyud siya. Ug unsa ray naan niya, thankful siya, nagsalig siya, naa niya. Ingon si Lord, ingon ana ta. Ang wa ko kabalo sa may tabo. Basta kay nakaibalo ra jud ko. Always na ako, kani may story-story ang misa kong wife. Pero always gyud ko moingon, gubot, magira. Gutom. May tabo. Pero ipakita ni Lord nga lahi ay ang pagtagad sa iya. Kay munay akong nailhan sa Dios nga akong gialagaran. Munay atong nailhan sa Dios nga atong nadungog ug atong nabasa ang iyang mga pulong. Duna siya lahi nga pagtagad sa iya. Munang di ka mabalaka. Di ka ma-worry. Ang Dios mo'y mag-atiman nato. Sa samang paagi, pag naay problema, kitag yung mga ginikanan mo'y maglabad ulo unsa na to niya itong mga anak. Tama? Ingon usab nga kita mga anak sa Dios. Ang Dios may magproblema. Hindi siya magproblema, siya tagyatanan. Siya maoy magbuot. Siya maoy magdumala. Akong matambag sa inyo ha, ampo nato ang atong nasod. Kung mag-ampo ka nga galagot ka kani nga politiko, kini nga leader galagot ka na, ayaw na nagpag-ampo. Kay basin pa unyag imong pag-ampo, Lord, o Romo na untani aron ugma lahi na among presidente. Basig ingana imong pag-ampo. Gamita ang pulong sa Dios. Nagingon ang pulong sa Dios, dumalahon sa Dios ang hunahuna sa hari sama sa suba or sa sapa nga nagdagayday. Kita ba sapa nga gaangat ang tubig? Wala. Sige rang ganaog ang tubig, wa nahurot. Kay si Lord mo'y nagdumala. Tingnan si Lord, ikaw na ibahalaan. Ikaw may mamuhatan. Ayaw nang naglagot na gani ka, nagdumot na gani ka, imo pa dyan ang i-share, arong mas maglagot ang uban, magdumot, daghan na kang nagdumot. Nag-spread ta og hatred, wala ta nag-spread sa gugma sa Ginoo. So kalma lang ka. Bisag ni angay baka ani nga leader, o waka ni angay ni nga leader, kalma ra ka kay ang tinuod nga leader, ang ato ra yung Ginoo. Amen? Ano po kang mangusog og ayo? Ngano man? Gusto nimo nga ikaw mo'y magpaka-Diyos dito sa Netherlands, at tuon gani mo dito, buena! Sagday si Lord. Si Lord ay magbuot kanus unsang paagi. Matakabalo in the future, allow ni tanan. Kaya ron di ay na ay plano si Lord nga mas maayo, mas nindot. Or gi-allow ni Lord arong mahigmata ta, kay hapit na siyang balik. So, relax ra ta. Amen? Munay pagtulunan, kinaiya sa mga bata na ngayon natong
dadon sa tong pagkinabuhi ingon nga mga anak ta sa Dios. Amen. Bata gisalikway, babae urag wala na sila bili. Pero may gipanggamit ni Lord gihimong example. Maybe panglantaw nimo sa imong kaugalingon mauusab. Gamay raman ko, ngani raman ko, mao raman jud ni. Wa ka kabalo. Doon na ay naglantaw nimo nga si Lord nakigsulti nila. O tanawa na si Juan o. O tanawa na si Divine o. Ha? Gikauna pero panalipdan ako na. Di ba? Sabda na to? So inaot mga igsuon nga kita dili ta magdesisyon nga daw magpaka runing non gyud ta nga sikinsang tawhana ta. No. Ingon si Lord, kung dili ka mahisama-sama sa usa ka bata, dili ka para dito. Kanang nangandoy kang mahimo kang opisyal, di gani ka kasulod, ma-opisyal pa hinuon ka? Ayaw na. Ang atong transformation dili sa physical kundi sama sa gitudlo sa atong Ginoo. Wala na ipagpakaroon ingnon. Ilha nga ikaw kabos. Putli nga kasing-kasing. Ayaw nagtugkara ang di nimo matugkad. Ayaw tubaga ang di nimo matubag. Ayaw. Pag kinabuhi sa unsay gitudlo sa Ginoo. Salig ra gyud sa Ginoo magkinaunsa ang kinabuhi. Amen. Ampo ta, Ginoong Dios, salamat sa imong mga pulong. Salamat sa imong mga mensahe nga among nadawat karong gabihon na. We pray, Father God, nga kining mga mensahe mahimo, O Diyos, nga makapalig-on, makapalambo, makapauswag sa among mga pagkinabuhi. Salamat kay Lord sa kagayunan nga kami usab gamiton nimo. Imong pabarugon o imong himuong panag-ingnan ngadto sa uban. But Lord, unsaon man namo nga mahimo ming panag-ingnan kun ang among mga pagkinabuhi o Ginoo kapandulan usab sa uban mo nga pasaylua kami pinaagi sa imong balang espiritu tabangi kami og lig-una kami amahan. All secrets belongs to you alone, Father God. The revealed things belongs to us and to our children. Aron amo ning tumanon og tumanon sa among mga kaliwatan. Kana walay lain kundi mao imong mga pulong. Salamat kayo, Ginoo. Salamat kayo, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Manindog ta mga igsoon.